Sa Lapu-Lapu City, 14.28 million pesos nga balor sa gituhuang shabu nasakmit gikan sa usa ka 43 anyos nga babay nga gitumbok nga bodigera sa usa ka dakong drug group. Ani ang report. Moabot sa 2.1 kilo sa gituhuang shabu nga gisulod sa mga tea bags ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police gikan sa 43 anyos nga si Arceli Auron Cortez atol sa gipahigayong buy-bust operation sa mga sakop sa City Intelligence Unit ug City Drug Enforcement Unit sa Sitio Casanta, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City alas 2 kagahapon sa hapon. Si Arceli taga Butuan City ug kasamtangang nag-abang sa may suong center Barangay Mactan gitumbok nga bodigera sa usa ka kung drug group. Ang iyang live-in partner gikatahong nagsud ug gawas na sa bilangguan tungod gihapon sa illegal nga drogas. Involved din siya sa mga illegal drug activity dinhi sa Cebu City, Lapu-Lapu, Mandawi o kanang neighboring areas doon sa atuang Tri-City. Nahimong emosyonal si Arceli dihang gikuhaan sa iyang habig sa RTV Balitang Bisdak ug mitataw nga wa siya kasayuran sa hitabo. Kuha ako dito ba gitaptapan. Sa aking yabangan. Itaptapan ko niya. Diyan ako pag-abot na ko dinan. Pagdasa ko din naman nanay ko na to. Kahinumduman, Oktubre 14, nasikop usab sa Lapu-Lapu City Police ang usa ka babaeng drug courier nga nakuhaan og 5 ka kilo sa gituhuang shabu nga mobalor sa 34 milyones pesos didto sa Barangay Ibo. Una niini, nasakmit usab niadtong milabaing Hunyo ang kapin sa 27,000 pesos nga balor sa gituhuang shabu gikan gihapon sa usa ka babaeng drug courier sa laing buy-bust operation nga gipahigayon sa Lapu-Lapu City Police. Mato ni Police Colonel Elmer Lim, OIC sa Lapu-Lapu City Police Office, nga nabantayan nilang mga babay na ang gihimo karong mga drug courier ug managsama ang source o gigikanan sa illegal nga droga sa mga dinakpan. Wala naman ko'y kanang dinhi sa ato ang Tri-City, wala naman tayo lab, no? Makaingon taga ng source. So, ang ato ang item, transient point lang naman tan gikan sa kauluhan. Usually sa mga technique nila or tactics nila, mag-deploy sila kanang merge bitaw sa community aron ang probability percentage nga masakpan layo kayo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.